Kamu ah. Dakan. Ipos-pos mo ba? Ipos-pos. Mabuak tanan ni karon. Ayo pa na masakot. Kahoy. Nagabek ano dira? Ano say? Mayong hapon mga higala. Nami karon dinhi sa Lasang. Lasang kining among giadtuan mga higala. Kita mo balay lain diha wala. Oh. Ang inyong makitaan mga higala, iro. Oh, gatumpok ang iro. Oh. Dili ni Doberman. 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 Kay kung nasa tapok, ladies and gentlemen man. Kani kay Doberman. Oh, muni oh, kanang katalikod kana oh kana. Amo na ang bulldog. Gagang inay na. Kani siya oh, kani Bulldog, kami bulldog nga rig. dili Chihuahua. Tara, bi. Chihuahua. Oh. Kana siya askal. kani kuana. Buah. Amo na yung mga direktor ha. Oh. Kana main cut. Na main cut. Main cut. Sige dalok. Init ba init? Kana siya mo na leader. Ang sa kanina siya. Ang Ako. Okay, init. Aw, di ha. Ay ah. Dira ang init. Are na kay na init amo dinit naman. mahurot niya na. Tabangan tara bi. Magdili murot ni diri. Sibog. Kay mo apel po kaon. Oh, niwa. Na, kalpot. Basang kulang kamot. Ay ba ina. Amo ni ginatawag na budol in Labrado. Budol interest men eh. Ito po ang time sa babaw. Makita. Wala ka makita ulit kay puro bukid niya. Unsa ni pagka-video? Pagabot na habi ato sa insa sa balay anay. Ang kwaon lang sa karon tata. Murag tinaparig ang isda no? Diyos mo no, murag tinapa. Kuldo daw. Ha? Dapat siya ano ba siya sinunod. Nabidyo ah. Nag-relax siya. Ato. Bayal na siya. Nagkanana siya. Hilak dia. Mga dagko amo dra ramon to, mabot ko. Gamon lo. Diang nabi amon kami harap sa cover wa. Bawa to dito isang baso be. Diak lang. Isa ka. Daw. Nabi usik na ba? Ako nga usik. May shield din nyo? Nabusog na ko men. Bet ka ba? Buda po. Dami ang natin siya ba? Dapat yun. Ano yun? Wala na. Kasi tawag kaning kaulan niya kanina. Lukang usik. Ini kau manok. Tigpuhak. Tigtak ha? Laksin tulong. Karon na lang sila na ako. Papat na na. Katulo. Kat! Ka naman. Ano ako? Ka naman ba? Hindi ko. Tama. Kapat. Sa kabaso. Ano ba? Sabi Hindi. Kulang ng baso. Muro na ginagtinapang isda ni ate. Kanaan na lang bala ni Boro. Wakal. Boro. Ito may alin na gina sa shrine. Saka kami ito mga men. Sa Domingo malakat kami di. Balik kami dire. Masaka lot kami. So dala may reserva bayo.
Hapon na, hapon na. Ako ngayon kayo video. Tatlo mo dar, bibyo. Ika picture yan. Lantaw ka lang dahil. Video niyo. Video na na okay. Ayan yung kanton. Ay, malungoy ka mo. Ayun, usik, Tuy. Tuy, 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 tuy. Ero. Oh, Wala mga picnic na yan. Kuya mo, bet ba? gusto mo mutana? Oo. Look, ako kasama. Look, oh. Ano? Dumi sa jeep, jeep. Ay, kubo ang bitsil. Utang bakang naman nanuklod talay. Dahuwad na kumabudang na kanon. Tabo yun. Dumi ka. Ay, Tatep tapat. ikadaog. Sige lang, dito na eh. Bugain na mukhaon. Pataan. Mo. Gusto mo mutana og mga iro, mga higala? Guys. Mo ni iro sa bukid, guys. Oh. Mo ni mga iro sa bukid, guys, oh. Ay, dapat ipagda mo ko, ipagda ko. Oh, ipagda. Oh. Ana. Mabalang isang ko na. Jangan mo. Oo. Ngani. Dito ka ba, dito ka.